ID na ako pa. Hala, wala mo. ID na ako sa US ba ini nga ID pag sure ay. Wala mo may ID. Unsa man taon mo? ID pati pasahero. Oh, ID daw pati pasahero bantay ha, wala ba may mga Jeta kay sure ni, sure ball. Unsa man taro tanawon niyo ana sir? Unsa may tanawon ninyo? Naisog mo lang yung pamilya ko. Ha? Naisog. Ito, ma'am. Ako man yung bayaw. Bayaw. Oo, pag sure diba? Yung bayaw. Problema naman. Taga sa mo. Taga ko sa Tagbina. Malingkir ba? Kasi Rapidas Tagbina. Ikan Migdabaw. Tingnan lang nimo dito kung sa dapit. Inyo lang pan unit yun. Bawal na gyud sulod. Bawal mo sulod balik? Di na may kabalik. Sulod ba sa inyong unit? Okay. Asa man dapit? Asa na mo inon? Paper lang basta na mga paper ba? Dong, ay sa kitchen dong. Ay, sa dapit. Daghan kayo ng one guys. Dakop, ay lain naman dito guys, kay mangisog ko dito. Sa paano no, karang umingan eh babaw. Mangisog ko guys, kay ano, daghan na sila gipang dakop. Bisag na yung mga lisensya guys, pangurtahan. Kwarta mo to binunol. Oo, kwarta to sa kuan. Tape to. Tingpa ni Udto naman eh ay. Sa tingpa ni Udto na, wala diha. Ako ay kuan kay murag nang surop dai na akong dugo ba. Okay no. Kita mo atong naigidunol guys. Sa Pikas usa. Kwarta to. Sa gigikan sa dito Pikas nga ilang gidakop. Naunsa na ko eh. Hatag niyang ID na ako. Ako na ba to driver's license na ako? Hindi ko ano balik. Paano balik? Lara. Gising, bubuan na tubig. Asa man tong tubig? Charlie, gay kog tubig ling. Tubig ling, bubuan natin ling. Kasi nga nung hindi magtindog-tindog na, tindog na, mag-ito na. Baby, tubig? Ibo. Atibo. Bakod dito, bakod na, dali na. Bubuan tamaron. Bubuan natin, Chin. Bubuan natin, dali. Bubuin. Naghulat po niyo sa ikaw ko. Pagdali, ling. Mata na, asa man tong arayos nga akong gihatag. Grabe, uy, hulo. Ay, imo daw po des, hindi? Ay, dako kay Maxino. Ganahan mo, Sen? Asa? Magkape tayo, guys. Palay talaga. In-order ko, guys, na upuan, guys. Perting mahala pala ang kahoy na upuan, guys. Uy. $18. $18, 18,000 pesos. So, hanap tayo ng ano. Pero bumili kami ng ano, guys. Bumili kami ng tawag nito. Bibingkoy. Na tayo bibingkoy. Pukaw si Tainday kay magkaon. Kanya, yung kusina, nandun sa harap ng bahay. Ayan. Asa naman ng kuan na nainit? Wala. Ito yung kusina, guys. Init na kayo. Dali nga. Asa si Inday? Pukaw si Tita Inday. Kagkuan. Ano man? Grabe tamis kay ka magkuan ninyo mga sugar. Naon ninyo. Nasobrahan mo asukar. Madot na una kay paro ate asin. Asin mo mata. Okay ni mo ipang kuan oh. Dai kuha ra gud dito kuan dai. Lang tarong nga naghugas ha nga walay mga kuan. Di ulay gyud makuha lang no. Ha? Sa imong kamot. Wala pa gani. Gani ana dali. Sa mana iyan. Tarong nga naghugas ha. Yes, madam. Jogging.
Sa una, manungog nga ito nga. Piskar sa una. Wala na ng piskar. Wala na, bisag layo kayo, manago. Labi na si Arik. Dagot sila. Kita na kay Saba dito. Kami bongbong, kami na po Saba. Ito nang hindi nagbibihis kasi walang dalang damit. Ito na, naglaba na. Yan. Laba, kaya parang di ka manimaho. Bisi ano ni. Bisi-bisi ano. Pero kung saan niya paglaba. Oh, urag trapo. Parang basahan. Tapos na. Kamay. May buntag kay Kuray. Buntong na kung laki. Tulo. Tulo, kaya to dire. Panganak ko ito dire. Ito na kawala. Oo. Ino pilay mo laki. Ano imo na dito? Oh. Babae pulo. Ano to? Buwan, nagtog ba na? Kaya ulit. Ayaw. Sinaka ang wala ba tayo ginaban na? Okay, okay. Okay, okay. Nalabay mo dito. Okay, okay. Ano man? Why na ba? Umay ko kinig mo. Ito na magwag ng mga ano. Pak! Abtik lagi. Ha? Abtik. Ay, Ay lang gising. No, papuspisuhan pa ang nalaway ko na. Wala ko na siya. lugay na. Lugay na, hindi ko alam ko. Pero, hindi ko natugot. Ano man? Ay, original to. Kung hindi natin tumahal ko ang labong, hindi ako niya kung hilo. Hindi akong gato. Mana? Labong na to. Ayaw ka, magtabog lang ako. Ano sa kukuha ang hilo? Ayan tayo sa kukuha. Ha? Mayo pa na pang-usog tubo no. Pag ako yung taon maglaway. Ayaw mo sabi, labi na ako, hinaw-hinaw. Ay, hilain mo ng hilaw ah. Ayaw mo na, kalahan si mo na lang ng wow. Ay! Naglitson mo pa? Oh, ito pa dito. Ito pa, kuhay na. Ang... Tugma. Ha? Di mo maligo. Okay, so, maligo na dito. Ay, ako kayo, burin mo muna. Bilan. Ikaw mo po. Oh. Ikaw yung ating ito lang na. Ating ito lang. Oh, nindot. Dali pa. Dayon. Nindutag sinilas, oy. Ha? Spooting man. Di ako nakuha. Nagagapang ka. Grabe. Naka-gold man. Brenda ni Bi. Wa. Dali. Wa na. Asa man imuhang kabayo? Tuwa dito. Ang laki na ang kabayo dito. Joklok ha, joklok. Si, kikaila ka? Asal ba nito? Mali kong talabi. Wasalam. Wala salam. Wasalam. Wala siyang alam. Kinsa kaila ka pa? Kita man yung wahon ito. Kuha ka kaila? Oh, atras siya. Anak ni Nay Magna. Ah, si Tirio! Oh. Ay, ikaw. Ang asawa po niya, kaila ka sa asawa ni Uncle Terio? Dugay naman, kitagsa naman yung are, adto man na dito. Pagpuyo nila dire. Ha? Tiguang na dito. Bata pa. Idan-idaran. Tidak dira. Kana. Oo. Tidak Dili dira. kay tiguang. Si Auntie Mary. Ako asawa. Si Auntie Bata Mary. pa. Guwang na. Kumpito pa man mong ipon. Oh, dahil na. Station naman lang ni. Hino kaya, hino. Pamahaw. Hino. Kumala. Mahal na. Loy, mahal. Lang na ba yan? Wato ko niya po sa inyo. Uy, tuwa. Wa pa man ito. Kisa man dali. Kaila ka? Kita ko. Okay na yun. Amin, dali. Ay, mga aho. Dito naman gapon. Nakakabitaw na? Dito mo naghapon. Nanaka dito. Nga, pilingon mo yan na sila Mga no. baga na ho, manoy. Ay, nandaganan ni tatay lagi. Pakaunta pa, mukbang ta dali. Lumba ta. Bigay, humana ko. Ha? Tinanan ako doon.